Yes. Laag na sa ta guys. Naanapod ta diri sa northern part sa Cebu. Sa Nemrak by the Sea Resort and Restaurant. Okay, check na to kung unsay naa sa sulod. Dagan na mga riders guys oh. Nag-anniversary guro ni. Ride. Okay, check na to sa sulod. Mayang adlaw ma'am. Okay, diyan na ta sa sud. First impression, nice yung color schemes, indot yung color combinations. Oh, mga bata makaduwa dayon. Indot kayo. Dili ang kanindot di na ka maglakaw sa layo ba. Ignaog ni mo gikan sa kalsada na dayon. Okay. Kanindot diri guys, try ninyo guys. Nemrak by the Sea sa Carmen, Cebu. Northern part sa Cebu. Nga maasta sa kan receptionist. Hi ma'am. Pila ganito imong entrance diri sa weekdays o sa weekends? Weekend sir kay 100 ang adult and 50 ang bata. 100 ang adult, 50 ang bata. Weekdays 80 ang adult and 40 ang bata. 80 ang adult, 40 ang bata sa weekdays. Okay, nice na kayo. Thank you ma'am. Thank you. Na sila yung mga cold drinks diri oh. Pearl shakes, fruit shakes, coco lemon, beverages. Napod sila yung appetizers, salad, desserts, seafood. Wow, sizzlings. Okay, nindot kayo mag-outdoor eating. Outdoor. Mau na to guys no? Barato rin lang entrance. Nagyod sila yung venue. Kuan eh. Upat ni ka floor ilang kuan venue para sa anniversary, birthdays, kasal, and any occasions. Pwede mo magpa-reserve. Pang kids. 2 feet. Okay na kayo pang kids. Yes, nice. Yee! Yes. Try ninyo diri guys. Mag group ride mo nindot kayo, daghan kini sila. At least mga 50 persons ni sila diri. Oh. Check na to sa ubos nga bahin guys. Padung paingon sa dagat. But laos lang day, munguli na mo? Magilis pa day. Sorry, wala lang. Nagpasuya lang ko sa akong mga amigo diri. Nya ko na kay chililas kedang mo. Oh, dagko kay sila lugar diri oh. Oh, na sila cottage diri, narag sa baybayon. Chill guys. Kanindot. Oh, reserve na oh, sayo pa kayo. Manang ground, second, third, o fourth floor. Yee! Na sila for rent dere, jet ski. Bangka oh. Chillen by the sea. Nemrak by the sea. Oh ha? Terus kanindot dere. Lingaw kay sila guys uy. Makasuya. Nice shed. Wow. Overview gyud. Makita gini mong tanan. Indot kay chillax dire guys eh. Kana mag long ride gani mga riders. Oh, indot kayo. Nara sa north part of Cebu ha. Sa Carmen, Cebu. Nemrak by the Sea Resort and Restaurant.
O, daray lang for rent, jet ski, 300. Kayak, 100. Balik. Ah, yan ako ikon. Okay guys, check niyo diri guys. Nindot kayo. Visit mo diri. Kay presko kay ang hangin, makalingaw. Featuring nato di ay ang kuan, Carmen United Riders, ilang 3rd anniversary. Yes. Pagkaroon ko niya na mag-jam-jam, magpundok-pundok, pwede na maligo. At ano yung kasi? Pwede na matdagan. Kim-kim, no? Gitski na? Kita ka na mag-gitski niya. Thank you for watching guys. Sa sunod na po nga video. Thank you.